ako imo mama. Muduol sa ako te. Oh. Ya lagi. Nangita sudah siyang mama te. Nangita ni siyang mama. Muduol siya sa ako, mulakaw po ko. Gusto niya mata. Mulakaw ko pangwani sa ako ah. Magsisunod sa ako te. Nagsinamig tuktuyok dire kay musunod sa ako. Hindi ko te hanong manig nawang. Halok man yung naong te. Ko, te, mao. Halok man ko te, oy. Kakaikan unjoy. Be? Ikan unjoy sa bab. Be? Kan unti, oy. Ano, mama, anak, oy. Umpot naman. Saan? Wala pa, mudool pa. Mahadlok pa man. Naro, oh. Di ka kita. Naro, oh. Di ka kita. Naro, ayaw sa ako, ane. Giyabaw ka nun, oh. Upay ka kadlok mo kay imong duulon. Oh. Kana. Simot niya, te. Kana. Ah. Kana, kauna ba? Kana. Nili dool ako. Nili maduol. Di ba? Kaon ka. Dili dool sa ako lagi. Hanok ko. Ah. Balik. Dito, dili siya ganahan, te. Oo. Isa man di mo kaunon di ay. Oh, kanan na. Kani ba? Kana oh. Ikaw na. Kanon ba kana? Kanon man na. Di lagi doon ako. Di man ko yung mama. Dito ba kaon? Kabalik. Dili ba doon ha? Halo ko nimo. Bibi pa man siya tingya. Di man siya cute hadlok man. Hadlok man, di man siya cute. Magsigdool sa ako, tiyo. Basun og. Ihalas nga ilaga, te? Ihalas nga ilaga, te? Unsa? Ireng. Pwede ni mangunsa, di ni rabes.